balak naguluhan. Guluhan ko kini og ang kalibutan ug ang katawhan. Ang kalibutan gihimo sa Dios alang kanatong mga tawo. Usa ka gasa nga balaanon ug matahom kaayo. Aron kita magmalinawon ubos sa iya nga templo. Apan nakita ko ang kanasuran karon dili magmalitayon. Tungod ang kaigsuunan ta sa katalagman nakahiagom. Mga pagbakho, pagdanguy-nguy nga mo'y ilang naangkon. Ang kanasuran ta karon ananay nang naguba pag-ayo. Tungod sa pagpangabuso, pagpasipala sa ubang mga tawo. Mao'y hinungdan ning kalibutan dili malinawon ug gubot kaayo. Ang kabatan-unan karon lisod na kaayong badlungon. Sa mga ginikanan, walay kahadlukan mga daotang bisyo, ilan ng pagasudlan. Ug dili na kini mapakgang. Kung nakagamot na kini ug nituhop sa kaisipan. Adunay binuhat karon nga makaluluoy kaayo. Usa lang ka biktima sa sayop na pagtuo. Tungod ang kalibutan gihugaw-hugawan na pag-ayo. Sa mga tawo nga bangis ug sagbot sa mata sa Ginoo. Ug nangligid na ang mga dakong piko sa katuigan. Daghang nag-antos ug sa kinabuhi nakabsan. Tungod sa droga ni katap tibuok lalawigan. Ug angay ang matagaan ug hustisya sa katilingban. Sama atong kanasuran sud-ungon dulom na kaayo. Tungod makita nato ang mga tawo galipay sa inom, sugal ug sigarilyo. Tungod adunay tawo dili uyon sa balaod sa panggobyerno. Igo na sa inyong daotang binuhatan ug sa inyong gisudlan nga bisyo. Aron dili ang inyong kalag mag-antos ug mahitumpawak sa gadilaab nga kalayo. Kaluy-i inyong kinabuhi ug inyong kaugalingon. Samtang may panahon pa alang sa inyong kaugmaon. Ang atong syudad dili hapsay ug malinawon. Tungod anaa ang mga daotang binuhat nagkahiusa ug nagkatigom. Nga kanunay kanato gapaluyo sa tanang panahon. Ug ning atong kinaiyahan, nabati nako nga nanginahanglan. Ug ayuda ug tabang. Tungod ang kabukiran gipuril ang mga kahoy nga mo'y nagsuporta sa atong kalikupan. Nga mo'y hinungdan sa pagdahili sa yuta ngadto sa kapatagan. Daghang salamat kini nga balak naguluhan ni siya og kuan ang kalibutan ug ang katawhan.